Ang bulbulitor! Oh, Lan! Ahak na ni Rom. awaan mga parts god. Dahil yung bilbiring bulbulito. Karon ba mo ani? Anam gina. Atay, bawo man nga city pre oh. Oh, guys, kinabuhi ang dato ta. Oh my God! Wow! Ay, init lang taon daan eh kay Berting tugluwas balay. Ako nakitag na pundar. Kaning vlogger ta. May pundar na natay crasher. Natay truck. Matay balay kating dakuha niya. Peturan kamaya na to ani. What? Saan mo kuni? Pakirilo. Ay, sing-sing, malon kayo. Kumusta nakakaroon ang mga kababata sa? Sana kay ilang kahimtang ron dito? Yun. Kumusta na kang mga pag-vlog ron? Masa may mga trabaho ron? Palugar tayo ay busy lagi ko ni ko panalo paitaw mo ko sinsoning Kaya anak ko ni vlog yate mate wagi sinsos kita buhi na wan ako wan ay usumos balay di mo laos baboy paita plano lang ko yawan ni ako ano lang abiso ni sagi kay wan asa ka silungan lagi Ika, kiniting ka. kaya ako Sa may mong pag-vlog ting. awal ko sa relay mo rin ako Sa may ako ni Maron. driver no wala ay na ba bay patay ka to si Roman kauban na to sa una ba Oh, may nagsukat ni mo. Mao lagi na balita na Nasa itong sa kidato na kayo siya. nakabalita lagi ikaw lagi Kapalit ko ng crusher, dump truck. di ko mo tuo lagi wagi ko katuo atong kuana Ano sa imong plano? Mga tuon. Na, balik kami dinig. Patuon ta sila, mag-yun-yun. May pa imong atuon ka. Kay, duaw na to. Kay, sige bay mo lagi na bay mantay ako uwaw ka. iko Nauwaw ka, Roman. Na dato na to, kauban man to na to. dato time pa bay ato nga na katoto amigo Oh, itong vlogger ba? Naika na, wala ka mag-vlog, nag-drive. Nadato Ako, ka wala di sa ay. ko mag-vlog. Nagsina kong suroy-suroy. sino na dato sa karat Oh, dagang kay dump truck. oh mga play ta bay Okay, mga driver mo kaka. oh dugay na Sige, mga play ka ka. wow di kala ako busy na pag ikoy uling habo uno nito ato pos bukid ron Ay, problema ng kuling. Ang importante mga tao taglami. Ato na to itong amigo. Itong vlogger ba? Ang musta ta? Tinuod ba yung gipundar nga supporting ni Duta yung oh ba minaw mo may Klaro pa kayo ba? Pedros Okay, okay. Dato ko kay no Sige, sige. patay Sige, nindot pa mo na. Kaya, ba ta? Ba, dinagas. Jangan mo magyapon kay kate kung gyapon ka na usap. Adi ni na mausap. Basta ato di ni mausap. Ay ba magkuha tag balanghoy atong long agin. Ha? Oo, imuham gyud gani Ito ba? mga tinanom ni Kamata. Mao pa pagtanom ko ani, uno ba gani? Ay na lang. Ibota. Ay na lang sunod lang. Tata. Patay di ka. Oo na ganun. Sa mga kami yun. Ay, Sulog ka sa lina ang kaya. manguham tag kwarta ato kaya itong ipalit og cellphone para natay mag-vlog tag balik. Kita Kasi lagi ito. Kasi lagi tumbang kita. Tentang ko. Ako di kay tantong lisod kay May ka naam kay pananom. kadungan naman ko makakaon. Dilisteron. Kasi yan eh. Hiko mo rin. Ato tungod-tungod tong hiko. No! Okay na, may papay lagi. Papay lagi. Rumah. Sakit ba na? Kurma mo sa dato. May rilo. Mamunta ko kayo. Mga dato na. Okay lang. Nakakauban ko na ito vlog-vlog. Huwag nyo mauwa mo tahan. Ay, atos mo yan. So yan, ako. Ito mag-go. Atos mo yan. Roman! To, Man! Oh! Ay. Ano saan ako taon mo? Gapihag pamurma. Ay, kaya. Musta naman ka? Ako lang yapon mo. Awan na. Sinso ka ay.
Sino na balita na dump truck o crusher? Oh, ako ata ni mao bitaw nagpainit ko ron kay Sa vlog nawa ay vlog na to? Na vlog? Oh, vlog na ko. Kamu day. Wala na kay vlog Kadong Roman ha. Dato na magiguno kay Karo. Madrive ta si mga asawa. Sawa ako anday. Ay, ayaw asawa na ko daghan babae. Ay, Di nasip ko man ko. Umasa ko imong mga shit. Oh, bye bye bye. Roman ka. Ang utang ng sirit. Boy suwaw. Bay kana ta ko. Tumaw ka mo tanong bro. sa ko pa mo. Ako ang duta ani imong ko. Sabi ko ako lang ni Panginoon. Sus, ana ay daghan Kuha ko ani. Ako ni Panginoon. Ay daghan ko ani. Ako ni Panginoon. Basta Butaan. Butaan wala man kuha. Ha? Wala. Ato tas niyo ba? Ayun lang jacket kay init kayo. Kana ata to ta. Yeah. Puro lang may. Ang ani lang ta dire, dito ni mo dato ni sa duwag. Awat mga to lang sa ta. Ano painit ka? Kasi kung nawa mo ay panuhot ko. Sana imong balay da. Puro aircon. Ang CR nasa aircon CR. Nya. Mao lagi makawa. Ana nas ko up. Dagtungos ka dagang babae. Ano ko? Ingon na. Mapaut. Ingon na siguro na. Sige sige, ato tayo. Okay. Ana, ato tayo. A few moments later. Are mo sa kong balay. Asa mo balay Kana pero? una kong balay. Ang balay. Kanang naigit ko. Sa balay. Kanang gipang alin na ko. Ano, rinti na basta nang katka. Di mo basta-basta. Oh, nagmugunit mi ana. Di mi kritihan. Adili basta maka adtura mo daan kay basta na kailan ang kumupon. Waway. Puro raman git, o may balay, ami mo balay dia. Na ang balay na. Kay ako man di pa salig underground ba. Kay halig. Patay. Ilisang pa kanay. Patay. Kay ko kanang mga iro dira di na kumpiyansa na akong balay, mga iro ana tag 1 million usa. Itoy pa na. Itoy pa. Oh, itoy pa na. Karon dagko na. Ko ana na. Itoy 1 million. Kasi patay ni mobile na dito, mobile. Sin ba magkural ra wala kuha kami ni. Kasi dato na yung kabay. Bakit daghang klase zero? Naay daghan dito. Naka. Di mo sa may klase nga. Naay German dog. Duldog. Binoldog. Hotdog. Longganisa ko. Wala mga kuan ang mga nin. Basta dog. Longganisa na din longganisa do. Ingon mo si hotdog to. Ang bubo. Sing tapay ka ng utok. Sa din yung iro dai dito mga kuan na ko. Iro mo iro to. Ano mga klase ba mga nindot Na ako'y iros balay, katdog to ko ha. Hotdog. Kasi hotdog bre. Katdog ko, katong ana na. Mo ana. Nasa kang fish dog. Nasa kay pista, nasa kay pista. Hambog sa taga may dato. To. Aman kung truck ingon nga way driver ba? Nag-hiring din driver din. O di ka ini ko. Sabi ka nito. Sao na tanan. Ah, sige sige sige. Bilang ka ko ani. Ato ta. Tata sa ang sakit. Tani pa. Ako? Oh, ma ka anak ko na ito. Dako ko na to. Sa kinahanglan ko. Sa wala sa muso sana pwede ra mo open na automatic. Okay ko na kana ko kasuway ka buhi on do. Hindi pa ta in. Mao ni contracting. Mahal kini ini yun eh. Wala ko nilagi. Mao ni kinamahalan sa traffic eh. Ito na gyud ini. After biyahe tani tagdag ko kay biyahe ani. Kasi sa limot nga O bagay pag dawas nimo, si pumugas. Dawat lagi tayo. wala. Patingon sa tani. Kamao ba ni? Sige sige. Sige, sa diri. Wala mo kumantayan yung drive eh. Kita. Kita ka drive yung plano. Plano gani, liwat. Sige. Nalo ko lang buhi. Uy. Tingin na na. Oh. Sana unsa na ni? Patay Driver ka ha? Job na. Tangkad ni driver. Saan naman yung sa nilas ko ano? Ito dito, imo nang gibilin. Basta ka buang na sa nilas. Una nagbiyahe. Pandaron na na boss. Aron makabiyahe na ka. Pag pangitisan nila tawhana. Paano masabi? Dili kini mo anda. Kaya sa di mo makapaandar god. Dili guba lagi nilagi. Atay gubba jud akong truck. Mahala niya. Kung pasangin liyan ni boss ha, kay karon ba ko ni Patong. Mahala ni akong truck ano di mo andar. Naunsa naman eh. Unsa man ni? Nindot kay truck pero di mo andar. Mahala ni. Sige lang napay ka kan truck nito. Boss. Kita lang ang mekaniko. Bay Roman, na ako'y mekaniko.
Ha? Lagi magini ko may kaimutan og guba. Laruha ka na kayo. Lagi, Amo tumigo. Amo tumigo. Migo ninyo. Laruha na lagi. Migo to na to bay. Li to. Tao, babaw na yang kuan. Okay, kato ba mi ko na ano niya be kay paayo ko ni. Alam mo aton. Atuan ni. Dire ra mo. Dire. So na to yun. Sakit la ta. Kaulan ta. Kaulan ta. Anak duwata na. Bilang sa dugo. Laruhan ninyo ha. Bugo kay nawa na. Laruhan ninyo mekaniko. Oh, ako pa. Alam mo, huwag na mo niya kay mo paon. Patay na ka. Busy ra mo pagkatao. Patay. Sige lang kung ato dito. Sige ato ayaw na kong motor. Permiting ito huwag ka. Sakto pa ng tawanan. Ato suwayan ba na dyan? Sige suwayan. Kwarta man tato maayo to ba? Oo. Sarap ito kwarta. Ato gitong kulatan yun. Kwartahan ta to. Brumal de kwartahan to. Kana trada ba? Sus! Gikan ko balamban, pagkulit na ko, ang manok ba orang mangyapon ka kun? Saon man lang ako. Kasi mga tawa siguro ni pakanaan nila kung Pre! kuan. Oy! Ay! Yahaya kinabuhi ah! Aha, bitaw nga nang gini kinabuhi ko bre. Buhi-buhi malagtanding! Di na tandem pre. Oh, tama na. Ang mapumanok ko. Manok na yun. Pagkakiniyang raiba ni Roman ba? Nindot kayo kay Bali na gini mo. Bali na pre. Bali na yung sisa ko kung suot pre. Anak din na! Patay kayo. Bapo kay pre. Okay kayo. Kata ang manok kaya pre! Tay pasa. May buko ka nga rin mo. Kana, nindot nyo na punta na ha! Ay, nasa agno trida. Saat may kinay pangorta dito boss! Mata. Naikuba na dito! Dati kon. Lahat na sa mukha bang lagi at nakuba! Butong kayo, nagtititra! Dahil kauban na mo nang apply, dahil di ko mo under ang track. Kaya kinanaingon ang katong amo nga. Ito ang inyong ikinikog na ha. Parang agad, dahatag sa pilay, wiranan. Nasa butong, dahil pangorta. Wala na problema na pidi ako pag-ayo. Salamat di ko ni ngari mo. Tapos maato na to. Bili ako ni mo kay dili lang ayo na. Sande. One eternity later. Pre, Ay pre. mao na tagiya. Na. Sumo na ang truck ng ba. Patay tagiya na. Tagiya lagi na. Di. Katuwa nga naman. Katuwa simple kayo. Tagiyaw. Hindi. Malauto ka na. Kawan ka kata na. Tingnan mo yun, garo kontahan. Siguro na lang namugaan. Ha, alig na ka, pre. Ako ba? Ito na to. Balik. Maayo ni mekaniko ron na. Mahal ko kayo kung may lag. Nindot mo ko kayo itong maayo. Maayo na siguro nila. Bye, Roman! Bye! Oh, bye! Di ara ang imong problema mawagtang. Mekaniko ikas Japan. Malaysia sa asa ni siya. Istorya pre. Tinood na. Kasaligan ka ning nauna. Tuma ko salid. Naako karo dito ako ipayo. Naako karo dito ko. Mekaniko ginigyan. Ako ko sila ay. Hindi ko ganahas batasan sa Amerikano. Amerikana Ada di. istorya be karon mo sabon yung Pre, ang sa may guba alim skinan. Kalit mo di may andar na atin apply diri wa man ka paandar. Matira. Oh. Kamao ba ka tong drive sa di wa man ka paandar. Butan grabe. Ay inay lang pwede. Halon kay ni. Kuan sa nimo ay ka. Obo. Tay. Agi ako talawon. Tanaw lang pre Sige asay ba, ko ba ani? ani. Oh. Ano guba diri pre? Ano guba diri? Oh, magtan-aw ani nga. Kang na kayo. Unsa na pre? Sayo na kayo ni. Naaw na ni ron. Pigi. Wala lang guba ni ginira or na pa yung mga samutang Wala ko ko sa mga ba badi. ani pre kay mga mekaniko ron na akong bahala ni paayuhon kay mga dagko ni buhatan. Ni Yunis man. Yunis. Ya? Ano yung driver karon? Na akong gipa kuan sa pre gipa pahawa sa pabalik ko lang ko tong paayo na akong truck. Eh, tanaw na ko ni diri dapat.
few moments later. Ha, dire, guba dapit pre. Asa dapit ani? Ano na? Unsa man na pre? Sus! Dako ang diferensya pre. Agoy, okay na pre, basta maayo lang, bahalag pilay ayo ana. Bayan. Nagtawag man yung tinggil biring pre. Oh. Kana usaw-usaw na. Guram sa nang. Ang paog ito od. Bagoy! Sus! Nga ang... Ya! Ang importante ang yapay yung paradam pre oh. Unsa man day na? Sus! Ang bulbulito! Oh. Ano? Ganyan Awa ni ko na parts god. Dahil yung bibiring bulbulito, karon ba mo ani? Ano ang ginapatay? Nagtawag man yung city pre oh. Oh. Tuha gidani. Sus! Yang string! Natulid! Ito kamahay di ani. Oo, asa sa mga driver eh. Ano buang? Sana magkasihan mo pag-drive pre. Di siguro to kamahay mag-drive. Dili ay na to pag-drive ba sunod trip. Pangitag lang driver nga kuhan pre. Sus! Ikaw na'y bahala ni pre. Eh, Tistingan bahala na na, to. kung Ikaw nakaroon. ayo, tistingan na to mo. Oh. Kung sa'yo mga... Wala ni. Guwapo ko na naging traptaw. Ang mahal ni palit na ako ni pre. Eh, Ay, wa. aeroplano ko ni pagpalit na ako ni Gikan Gawas. Di ba di pre? Isang pilay kaya. Basta dali lang maabot. Aeroplano gamit. Masura ni Grupalo. Sorry. Dako na yung aeroplano. Pinapdakuan na. Oh, parang pang military. Oh. Oh, di. Hindi ako ni bala ni Ruteton. Ikaw na'y bahala ni sa muanda. Sus! Hala gamay nila ko pre. Di, maniwala sila kay. Pre bala yung kuhan. Sa imong driver ba? Grabe yung gawa na. Di mo kamo magkugas-ugas. Ang bako di dali pinanong. Sus! Yung giingon nga. Iha. Ah! Okay kayo. Bigong ngayon. Grabe mo gawa ni Trapka, boy. Santaw ni. Wak niya timan ng kagira di ay. Adiya timan. Lang. Ayo naman nato tanan. Natuyo ka. Di ka nga to padungan eh. Suwaya na kong pandar. Okay ra nimo. O bandara na. Ayo bigay gwa. O atong pamaturan nga. Ayo gid kay. Okay. Wa di na mayo. Adi kung nagbayan. Ana na. Sige ya. Go na po. Dito. Naron ko. Ta, wait tangan ni. Nya. Ayaw mo na. Okay, ipakuan na rin. Ah, pa yun? Oh, ano, dali mo gani. Oh, ba? Down man. Saan? Oy, Ang dagalang mekaniko ani ni Agi, wa gyud kabayo. Ikaw ra gyud. ayaw mo bagi usab. Ang ganang ikaw ang ko. Okay. Wahap. Hinahin yung mo na gud. Buwang. Oh, kita. Ayaw yun. Ayaw mga aeroplano na plats babang ipon ay paggamit ako. Pili mo mi kana Ikaw ko kami kaniko nga grabe nga di ko basta-basta nga mo dawat o mga ginagmay motor na di ko maayo eh. mga kahiya ni sa imong kwansa mga dagko mo kay problema. Nga na kaniko ko ka. Oh, naman gani dito mo nga payo yung bike ko di ko maayo eh. Bay kanto. Buhay ko na. Oh, wa man ni makina. Kinang nga. Sa panaro na ko. Andaro na to. Ako, oh. Kali mo tanaw nito tabutso. Ano man? Oh, ano naman wa bay hungo tabutso. Dili ah. Ah, usa sa dini. Oh, sana dili ah to. Ah, okay. Ay, masaka na ko dili. Padaro nimo ya. Daro na ko Padaro dili ah dito. Ha? Oh. Sige. Sige. Ah, manutan ko ha. Iyon kung taning ang butso nga wa pay hungaw. Klaro lang ni hungaw. Dako ang tinigbanga. Isa likon sa tubig. Pre! Pre! Okay na pre, bandara na. Oh, ha. Ano na? Oh, Okay na. Okay na. Ako nang gilili. Oh, mana. Kasi nakita niyo mo. Piting nakuha ko anin to. Ah, okay. Ginawa, dili agad. Okay. Okay, bandara na. Sam ning kanakuha pa andaron man og ataka. Dili. No okay ra ayo man. Basta yung kinakuha ni do ay tula ni oy. Pre! Okay na pre. Na. Oh, Hey. hey. Okay na pre. Ang target pre. Hey. Oh, anong pre? Sir, toy. Andar na pre. Ang pre. Anong mo ka pre? Panamin ko. Ang sari pre. Panamin sa panamin. Oh, sana may ako koy. Daog na pre. Daog. Ha? Daog. Ano naman? Daog sana may ako koy.
Unsa man mo tambut sobre ay? Unsa man ni? Unsa ikaw ani? Ingon na kay mura na magikay mekaniko noon. Buli niya ko. Unsa na niya akong naong? Sweldo pre. Sweldo sa imong mata. Ganun na. Ganun na. Action. Di kawahin ako unya sa kato. Nautan na ang mga manok. May Action. Oh, tawo ko ka-practice sa katon. Ayun ko bal. Soon. Time ni kinakuha. Lisuray lang. Naitra ko niya sa naitra. So, what's up mga kahagonoy og Kapilas! Boy TV! thank you so much sa mga sa pagtanaw din ninyo nga nagsubaybay mo no. Ayaw mo kalimot og subscribe sa mga channel DGRT Vlog og sa Lipas Boy TV! Okay, og daghang salamat og shout out ko sa Tris Buangkat nga akong mga amigo nga dito sa Balamban. So makita mi karon Boss! Boss! Mga idol mo na mo! Idol! Idol kayo mo na mo! Idol! makita mi karon dito sa Balamban. Basis sa po GC. makakuyog niya na! So, shout out niyo na boss. Ako ning ikoyo ko nila karon diri. Oh, nagpasalamat may nga na Salamat abot na sa rin, diri. Ni gis na mo kadiyot na oh, porte yun na mong dako ag kinikalipay. Naabot siya. Og sa akong main guys nga si RR. Oh, bye, guys. Boss Archie. Ato bayo na ato ang channel. Ayo des kagayan day. So, shout out ko sa mga Orbuda family o sa mga Alivio family, Tapdasan family. Shout out ninyong tanan dia. Okay, kamo na pud boss, shout out. Shout out ko ni Diko nga wa kari dire kay basi na mayot pa to ana. Shout out nimo Diko. Shout out kay Basilio karon nangumpra pa ba niya wagi kare. Shout out ko sa tanang nagpa-shout out. Shout out ko sa tanang nagpa-shout out nga wa gyud na mo ma shout out og sa akong pamilya, sa akong pamilya sa akong gikanan tuwas tuburan. So na ko papa na og sa akong Ayaw mo gikanan. paglailay og subscribe sa iyang channel og amuang tanan mga kuan YouTube. Okay, so Di mi pulan magpakasawa. salamat po gabi sa gipainom sa ilan ni Juan Tupar. Jorem. Ilan Jorim, lamig ang rin hoy oy. Tanlas kayo. Buga na po god. Tanlas kay tanlas. Salamat kayo nito Jorim, ako utang, yan na lang to. So, salamat. Di lang mo mulayas kabayad rumi. Di pa mata mapriso ng Di lang mabasa ang listahan kabayad ta. Bayad ta. Og dili lang mulayas ano tong utangan. Tangan, na ugdi lang mo balay-balay. Daghang salamat ang tanan. Shout out. Oh, dinirami ko to. Og dagang salamat sa